Usahay gusto nato nga masabtan ang tanan, nganong nahitabo ang mga butang, nganong naay mga pagsulay, nganong usahay lisod ang kinabuhi. Apan ang pagtuo dili lang kutob sa pagsabot, kini pagsalig usab. Maayong adlaw kanatong tanan. Kini si Reverendo Ray Anthony Baluran ug magdungan kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karong adlaw sumpay sa atong ebanghelyo kagahapon. Ang ebanghelyo karon naghisgot gihapon sa panag-istorya ni Jesus ug ni Nicodemo. Diin gipadayon ni Jesus ang pagpasabot sa iyang gipamulong nga pagpakatawo pag-usab ug ang kahulugan sa espirituhanong kinabuhi. Usa kini kapahinumdom kanato nga ang atong pagtuo dili lang kutob sa atong nasabtan, kundi usa ka panaw sa pagsalig sa Ginoo. Sa ebanghelyo, giingnan ni Jesus si Nicodemo. Ayaw kahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Klaro nga gusto ipasabot ni Jesus nga ang pagbag-o dili optional, nga kini kinahanglanon alang sa tanan nga buot mosulod sa gingharian sa Dios. Migamit si Jesus sa usa ka hulagway nga sayo nato nga masabtan, ang hangin. Siya miingon nga ang hangin mohuros bisan asa o bisan dili nato kini makita, mabati nato ang iyang presensya. Mauusab ang Espiritu Santo, dili nato makita apan masinati nato ang epekto niini sa kinabuhi sa tawo nga nagtuo. Usahay gusto nato nga masabtan ang tanan, nganong nahitabo ang mga butang, nganong naay mga pagsulay, nganong usahay lisod ang kinabuhi. Apan ang pagtuo dili lang kutob sa pagsabot, kini pagsalig usab. Ang Espiritu Santo naglihok sa paagi nga dili nato kanunay nga masabtan, apan sigurado kita nga kini alang sa atong kaayuhan. Mga igsuon, gihagit kita karon nga mosalig sa paglihok sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Bisan pa og dili nato masabtan ang tanan, gitawag kita sa pagtuo ug pagsalig. Ang pangutana mao, musugot pa kita nga magpagiya sa Espiritu Santo. Ang pagkatawo pag-usab dili usa ka higayon lamang, kundi usa ka padayon nga proseso. Kada adlaw gitawag kita sa pagbag-o, sa pagbiya sa sala ug pagdawat sa grasya sa Ginoo. Matag adlaw, adunay oportunidad nga mopili sa gugma kaysa kasuko, pagpasaylo kaysa pagdumot, ug paglaom kaysa kahadlok. Hinaot nga sama ni Nicodemo, magpadayon kita sa pagpangutana ug pagpangita sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, hinaot nga magmatinudaan kita sa pagdawat sa Espiritu Santo nga nagiya kanato ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kay pinaagi kang Jesus nga gipataas alang kanato, aduna kitay paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan.